Yo! What's up mga kadanlak? Welcome na po rin sa akong channel, no? Boy Danlak Official. Kung dili pa kaisa na ako, palambingan naman ko. Mag-subscribe na ka, like and share. Huwag pindutan ng notification bell para updated ka sa mga videos ko. Pling pling! So, karon no? Abri niyo mga kadanlak, mas utukan pag idining iro kaysa tao, no? Kay akong iro, akong giingnan nga Bantay, ayaw hawa diha sa akong tapad ha, diha ra ka. Si Bantay, wa gid hawa tibuok adlaw. Pero imo ang uyab, gibuhat na nimo ang tanan nga para ikalipay og dili magsakit iyang dughan. Pero iya ra gihapon kang gibiyaan, agay. Mas lami gyud higugmaon ning bay nga dili mahadlok nga walay pang paarte, walay pang pagwapa ug walay kwarta. Pero mahadlok siya nga mawala ko sa iyaha. Agoy. Tungod sa imong kapilian, unsay peleng besh nga Pasko na ug umaabot na ang bag-ong tuig, wala gihapoy nanguyab ug naghigugma sa imo agay. Ngadto ka gahuwat kanako, pugos nga mo sabay.